October 10, 2022. Maniud to guys diri sa lungsod sa Matalo. Dahil sponsor guys ang hukare niyo. Itong ganahan maniud to at tulong ta sa hukare para ko. Okay, maniud to ta. Ajian ko. Ano ma'am, maniud to. Jay, nalagay ito sa kaganan. Kasi ikaw di kuha. Yan. Ngon. Parehatan. Lagi. Mamaya mo ginagawa na. Okay, na to guys. Today is Monday.